Giingon nga every day, each day is given to us as another chance, another opportunity to begin again, to start all over again, to show and prove to God we can always become better persons, better Christians, better Catholics in everything that we do. Muna no nga kanunay gyud gitagaan og chance sa Ginoo. Unya ang chance kayang gihatag hangtod baya sa atong katapusang gininhawa. Unya sa atong katapusang gininhawa, antod mamatay na ka, mo na giingon nga judgment belongs to God. Husgahan ta. Di runta taangay nga ma-spoil o magsalig anang pagtulunan nato nga God is forgiving, God is merciful, God is loving. Tinuod man na tanan. Apan ayaw kalimot nga God sa katapusang adlaw is also a judge. Sa katapusang adlaw, hukman ta kung asa ta paingon gikan ining kalibutan na. Apan nganong maghulat man ta sa katapusang adlaw when each day is given to us as another opportunity to begin again, to start all over again, to say sorry for our sins and promise to God we will become better persons. Maikog na manggugo, maulaw na kong mahadlok na kong Musa at Monsignor kay namo gigingon nga promises are made to be broken. Unya mo promise ko, mo sipyat ra manggihapon ko, di man ako matuman ang akong gipromise sa Ginoo. Don't worry. If you fail to fulfill your promise, promise again. And if again you fail to fulfill your promise, promise again. And again you fail to fulfill your promise, promise again. Keep on promising and exerting conscious and serious and constant effort to please God in everything that you do in your life. And God never gets tired of listening to our promises. Di gyud kapuyo ng Ginoo paminaw sa ato ang mga panaad. Ang atong Ginoo nga nagtan-aw sa atong paningkamot, moingon na siya nga in town po ning akong anak, naningkamot biya po in town pero makasala ra gyud. Wa pa ko siya makapiya aning iyang favorite sins. Kaya na-master na niya yung favorite sins. Wala maglisod na siya o biya. But there is that assurance that God keeps on waiting. That is why, unta lang, we should not postpone conversion. Ang bayad sa tubig, pwede na nimong i-postpone, postpone, hangtod maputlan kag tubig, manimaho kag kagwang kay wala kay ikaligo. Ang bayad sa kuryente, pwede nimong i-postpone, postpone, na naman ta kay kwarta nga ibayad, pero imo na pong gipalit og laing butang nga dili prioridad, hangtod nga naputlan kag kuryente, nangangapa ka sa dilim, wala na kay suga, wala na kay aircon, uguban pa. In other words, some things can be postponed. But when it comes to conversion, dili na naangay i-postpone. Now na. As soon as possible. Na ito expression nga corny, apan tinuod, kung dili karon, when pamandiay. Tinuod yan na, o kung di nimo paningkamutan ang imong conversion karon, kanus paman di ay basin og maunahan kag kamatayon kaysa imuhang resolve to change and become a better person in everything that you do.
So tinuod ang Ginoo maluluyon, mapasayloon, Ginoo sa gugma, but God is also the God of justice. And sa katapusan, He will be the judge, our judge, individual judge. Muna nga sa itong Ebanghelyo karon, ang example gani, katong kahoy igera, nga tulo ka tuig na nga wala mamunga, ipaputol na unta sa hardinero, apan ang hardinero mismo ni hangyo, tagai panig 1 year, sir, ako ning galmon pag-ayo, ako nga bunuhan, ako nga bukan, ako nga bubuan, apan kung human mo labay sa katuig, wala yoy bunga, ipaputol kini. So, nag-expect diya ang Ginoo og bunga alang agikan kanatong tanan, no? So, nindot nga pamalandungan sa ato karon nga ebanghelyo, kung tagaan nato ni application sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, mitubo na ba ako, milambo na ba ako sa akong espirituhanon og moral nga kinabuhi? Kang Ginoo gana ang makakita og kalambuan. Ganahan sa makakita og progress, bisag hinay, basta na ay progress, dili nang wa joy makita ang Ginoo nga progress. Kabalo ko nga many of us na anay mga progress, and when it comes to spiritual life, don't be shy, don't belittle yourself. You can start from where you are. So like for example, in the range of 1 to 10, you can start where you are as a mangkadapit. Nakas number 5, nakas number 6, nakas number 2, unapakas number 1. Because wherever we are in our spiritual and moral life, God can pick us up from where we are and bring us to where He wants us to be. Ang importante lang, we cooperate with God's graces. And we know very well that God's graces are never, never, never wanting. What is needed is our cooperation with God's graces. Karon daghang kang grasya, no? Nangagi nga mga bulan nga naatas sa plenary indulgence periods nga kung maka-avail ta sa plenary indulgence, kung mamatay ta, palayo lang, apan usahay, pagpalayo ta, muduol manuon ang kamatayon, di na ka muagig purgatorio, diretso na kag langit. Kung managipasabot sa plenary indulgence, full plenary man, full indulgence. Sa nindot nga atong pangutano ng atong kaugalingon as we journey through Lent, kumusta naman ko? Mitubo na ba ako sa akong spiritual o moral nga kinabuhi? Ako na bang na-develop ang akong konsyensya? Nga akong konsyensya, hugot na kaayo nga moingong no to sin and yes to virtue, no to vice and yes to God? Hugot na ba? O basin hinuon og maparehas ta sa uban, particularly politicians, nga moingon sila nga ay politika ni walay moral-moral, negosyo ni walay moral-moral. Di pwede nga walay moral-moral. Kinahanglan nga naaragyod ang atong moral norms, atong i-observe ang atong moral standards in every aspect of life. Dili pwedeng ipadapli nato na ang moralidad. I remember somebody was running for mayor, di ko musulti o kinsa o asa, apan musuki ko na siya sa mga pagtulunan sa simbahan para niya samok-samukan ng simbahan, nga bisag unsa na lamang ang proyekto niya, siging supakon sa simbahan. Kaya ang mga proyekto po niya makadaot manggus kalikupan, makadaot sa moralidad, makadaot sa uban pang butang nga angay untang palambuon apan gubon hinoon mingon ang iyang asawa, pasensya na lang gyud ka nang ako ang bana padre, kay wala gyud nay moral walas vocabulary niya ng moralidad.
Muna'y nakadaot ba, kay kita, bisag kabalutang nga walay moralidad ng tao ato gyapong butuhan, unta, doon natay basihan sa atong pagbutar, usas atong basihan, kana pong taong taas og moralidad, puputar po tag taong way simba-simba gani, puputar po tag taong sigig panaot og simbahan, pasuko sa pari, masuko sa obispo, upo itong butuhan. So paglingkod ana, di ko na maminaw sa simbahan. Kay tungod lagi anang wala ma-develop ang iyang konsyensya. Ang iyang konsensya gikubalan, kublan, di madutlan. Di madutlan og gaba. Kay di po siya mutuo gaba. Pero kabaluta nga sa katapusan, ang gaba dili magsaba. So are we now strong in our efforts to do good and avoid evil, avoid sin? In other words, do we have now a well-informed and well-educated conscience? Importante na natay konsensya. Ang atong konsensya, well-informed and well-educated. Para nga mo persista nga ang maayo gyud ang buhaton ug likayan ang gautan, likayan ang sala. Have we grown in our love for the church? Have we grown in our love for God? Have we grown in our love for our country, people? Have we grown in our love for God's creation? Importante na. Kay mo gunay mga core values nga atong hinumduman sa kanunay, ilabi na sa itong pagpili sa Mayo 9 niining tuiga. Nga maka-Diyos ba, makatao ba, makabayan ba, makakalikasan ba ang atuang mga pilion. Naabay competence. Importante ng competence, ha? Lisod biya ng abikibuutan mo imong butuhan. Kung naay buutan nga competent pod, lantip pod, naay mga advisor, naay mga cabinets nga maayong mutambag, apan siya mismo naay katakos sa pagpadalagan sa nasod. Ilabi na ng himo na unya sa mga foreign policies, sa dealing with other countries, dealing with China, dealing with America, dealing with Russia. So, usa na sa atong unaon sa gusto natong mapresidente. Kay unsa man yay buhaton sa presidente kung doon na nay ASEAN Summit. Magtanga ra siya didto. Unsay mahitabo kung nay presidente nga dili educated, no? Kung doon ay United Nations Assembly. Magtanga ra siya dito. Unsa may mahitabo kung doon ay mga problema nga mabot sa atong nasod, kabalo ba siyang model ni ini? Kana, muna importante nga atong ikonsiderar, competent ba? And then, compliant ba sa mga balaod? O, basig iyaharang kaugalingon maoy balaod? Marabag, I am the law. I am my own God. Magbuot ko kinsay mabuhi, kinsay mamatay. Muna'y problema, o makapresidenta kagingon ana, siya magbuot, kinsay mabuhi, kinsay angay patyon. Nya moingon nga, di ka angay mapresidente kung di ka kamaong mo patay. Muna na itong standard ron, patay. So, competent, compliant with the law, nagbayad o buhis. Dili lang tulo ka tuig nang walay bayad-bayad o buhis. Unya, kanang muapil unta ba sa mga forum, mga fora, mga debate, para makabaluta og unsay inasyang una-huna. Dili lang mutuura sa iyahang mga gadalan niya, ay nag-apil ana, uy, kay di buka ka mao, pagkaulaw ra ka dito. Kami rin bahala mangaway sa mga kontra nimo. Kami rin imong trolls.
Basig may mo, obvious na kaya namon senyor. Obvious ba? Pero tinahalang competent, compliant with the law, unya committed sa pangalagad labi na sa mga the least, the last, and the lost. Unya kinahanglan nga serbisyo gyud naguna siyang kasing-kasing. Ako ning giapil mga igsoon kay naman kunta sa election period, election season, unya apil ni sa ato ang conversion pod. Nga base nung tag ma-convert na tang tanan, pumapili na gyud ta sa angay nga mulingkod sa nagkalain-laing rendas pangagamhanan. Nganong magbuot ka mo, Senyor, kinsay among butuan? Wa ko magbuot. Gusto ka butuhi sa tanas. Huwag mo na imong ganahan. Pero ang simbahan will always be here to guide and to remind people nga ang angay nga butuhan, moogyo'y butuhan. Unya, naghisgot man tagbuto, mubutar jud ta. Ayaw mong ingon nga, adi rami mubutar, da, waragi hapoy hinungdan, way kalainan, muragi hapon, bisa kinsa mulingkod, wala gihapoy improvement. No. Butar. Butar jud. That is your right of suffrage. Exercise that right and duty. May God bless us and have mercy on us always, all the time. Atong ipungat ang atuang pagtuo, nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, sa mga makita ug dili makita. Sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahaya gikan